trabaho ang dagan ang masuk-anon. Kung mabikil masuko dayon, di na makapugong. Usa sundon ko tambag sa Diyos, tas an pailog ko. Huwag mo ampo kung magpabilin ko, nga kalmado ug lumo. Ita makig-away umubalus, ang itang magpaubos. Magmakita iton ta, ngadto sa uban, kalinaw mahutan ta. Dunay panahon maatubang ko, talira nga maputong. Singhag dayon, di ka pugong, dawgol kang kabutonon. Apan angay na kung sapon siya, basig may problema ra. Pakitaan siya kaayo ugugma, ug tabangan ko siya. Ita makig-away umubalus, ang itang magpaubos. Magmakita iton ta, ngadto sa uban, kalinaw mahuptan ta. Isag dili ni sayon ang tanan natong himuon. Kun muhangyo ta kang Jehova, ang tabang niya madawat ta. Dihang mo gawas ta sa kanataran mo supak ang uban. Lagmit kasab-an ta uawayon pa, ug lambak pultahan. Pero giawhag ta sa atong Diyos, di ta angay mamugos. Ug mubiya na sa di pa mudako, ug muulbo kasuko. Di ta makig-away umubo,